Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Maukining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang tumatatampo digdasingan nga Jacob. Okay na, andam na ko. Dong, pangandam na. Ah, Oy, andam naman di ay ka. o lala, sa iyo kong mata para di ko malate. Bili bagid na ko sa imong kakugihan, apo. Kung permiho na nimo, maayo gid unya ang imong kaugmaon. Gusto ko magkahuman og school, lola. Kaya akong ipakita ni Papa nga, bisag gibiyaan ko niya, kaya na ko nga wa siya. Apo, ay, dali, kaundaan una ka mo adto sa eskwelahan. Congrats, apo! Ni-graduate na gid ka sa high school. Thank you la. Adali na, nagpalit kong lechon manok. Kanto lang una mo'y atong kanon, ha? Wa pa manggoy kwarta si Lola para sa gawas unta tamangaon. Ay, okay ra oy, lola. Kulamian ang lechon manok ka. Jacob, asa na kayo sa college? Wa pa ko kay bao bay. O may kwartas lula gud. Oy, pwede na ka mag-working student ko para makwarta ka. La, bitaw no? Ako ingnon si lola. Kay ganahan jud ko mo eskwela. Way problema dong. Kaya baka nimong mo eskwela unya mag-working student pakyog ka. Kaya la oy. Basta para sa kong future. Kaya akong ganahan ako la. Nala, sige, buhata. Buhata ko nun sa gusto nimo. Dako ko pagsalig nimo, dong Jacob. Salamat la. Yaya! Dali mo yan ang kitang trabaho? Anagin na ba? Basta maningkamot. Wag yun. Sigurado dyan ko ba kung buhay pa lang tas mama ni mo. Proud kita ni mo. Magid bay. O, hasabos papa ni bay. Way labot ang akong amahan kung sa may nakabuon ako ron bay. Oh. Maong, may mo ba? Ano siya gisguti? Ba, Jacob? Kinsam ning numero ha nga, dagang kay miss calls. Akong tawag kan, be. Hello? Si Kuya Jacob ni? Oh. Kinsa ni? Ay, salamat. Bisa ko gani gihatag sa imong lola nga number. Nagpa-asif na ba ako nga kauban tas trabaho. Kinsa man ka? Ako si Jana. Imong igsuon. Unsa?
salamat ka ni sugot ka magkita ta, kuya. Gusto lang akong karohon kung ganong ningon ka nga igsuon ta. Magsuon ta sa amahan. Kugihan na gyud mo pamabdos niya, no? Nya, biyaan ra niya. Masaban? Nangita kasi mong amahan? Gibiyaan sa mo? Okay ba kain siya? Dili, kuya. Si Papa mo inangita ni mo. Unsa? Karon na lang? Kuya, naisakit sa Papa. Na-admit siya ron sa ospital. Nga naman? Nagkinahanglan siya kwarta? Dagam siya kwarta? Anong ako may hasulo niya? Dili na mao. Gusto na siya makakita ni mo. Ina nga di ko. Huwag di gud mahitabo nga mapakita ko niya. Sama siyang gibuhat ako. Kuya Jacob. Bagaanig na nga muhangyo nga makakita siya na ako, no? Uman siya ang gibuhat nga gibiyaan mi niya ni Mama. Kung mo hinungdan nga naghigog si Mama. Do, wa pa ba natin ka masuk? Uy, di mo lagi ka. Waral. Pagkatog. Ngano man doon ay problema? Nahala, sige. Muuna na kong katog, ha? Kay duka na gid kaayo ko. Ayaw palabi. Oh, lala. Dagka na sa kay miss call si Jana ako. Sa mukha ba niya eh? Bahala na siya. Di ko na ako siya tubagon. Hey, Jacob, nakikita rin mo, ito sa labi. Ha? Kisa man? Yan na. Di bagid ko ni mo undangan, ha? Di lagi ko mubisita sa imong amahan. Kuya, please. Gusto na ko nga magkasulti mo ni Papa. Dugay na siyang gustong tunay isulti ni mo. Paminawa lang siya, kuya. Maluoy ko ni Papa. Ikaw maluoy ka. Kaya nagpakaamahan mo siya ni mo. Pero nako, wa? Mo di ka makasabot ako. Nakasabot ko ni mo. O garon makasabot sad ka, pang minawa lagi si Papa. Please. Bisag dili ka mo tingog. Ano man? Undangan ako ni mo, kumadto ko. O, kuya. Sige. Adtuon ako imong amahan. Pa? Nga na si Kuya Jacob. Anak, salamat kin niya ka. Biyaan sa tamo, ha? Jacob, pasilo ako. Nga naman. Mabuhi was mama kung pasilungan di ka. Naibaw ko. Nabisag kung sa pa'y buhaton ako. Di na ako mabalik pa ang tanang nitabo. Pero dong, gusto kong may baw kas tinuod. May bago sa tinuod. Isultihan akong lola. Nga siya mo hinungdan. Nga nagikog si mama ni mo. Usa?
Ay, krug daw tas Lola. Naghikog si mama tungod ni mo. Kinibiya ka na mo. Dili ka na may tinuod. Gusto sa imong lula nga magbuwag mi. Kay may lain siyang gusto para ni mama nimo. Kaya ko, wa ako'y kwarta. Di ko dato sama sa iyang nagustuhan para ni mama mo. Ug gipreso niya si mama nimo. Mao'y hinungdan nga wa na mi magkaagwanta. Ug naghikog siya. Unsa? Kung gusto ka, pangutan ahay mong lula. Pasaylo ako, Dok. Sa ato ba? Tinuod na? Oh, kay nahadlok ko nga magkalisod si mama ni mo ug ikaw tungod sa imong amahan. Wa ko magdahom nga mo asenso dahil siya. Tunga po pasaylo ako. Ay, kabala ka na. Bisan patulog mo na gibuhat mo. Pero di kalimod nga, ikaw mo nagpadako na ako. Dong Jacob, salamat, Dong. Ug ko napasaylo ko ni mo. Unta pasayloon na lang sa di mo si Papa ni mo, Dong. Nituo ka ba nako, Dong? Oh, gisultihan ko ni Lolas tanan. Salamat, Dong. Pero dili nga na kadali ang tanan. Nahanlan nga mamawi ka na ako. Oo, dako na ko. Pero gusto kong makatilaw kung sa'y bation sa mahalon sa usa ka amahan. Kana kung mahatag na nimo. Oh, Dong. Ako nang buhaton. Mamawi ko. Ako, please. Kinahanglan nga magpakaayo ka. Oo. Maningkamot ko nga mamaayo ko. Salamat, Dong Jacob. It's not time to make a change. Just relax, take it easy. You're still young, that's your fault. There's so much you have to know. Find a girl, settle down if you want. Taas nga panahon nga nagdumot gid ko sa kong amahan. Tungod sa sayop nga pagtuo. Og wa ko magmahay nga gihatagan ako igayon si Papa. Kaya gipakita o gipabati gyud niya nga mahal sa gyud ko niya. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.